Ay, no, ko asa ra katos boss paingon. Hala sa siyang kinabuhi. Pagkaon kong popcorn, nanduwa ng imil ba? Mo nang pinauso karon, duwa-duwag imil. Sila ra kamao sag ko, oy. Okay. Yayas buang. Dua ang cellphone. Ikaw popcorn. Inom bagi ko. Ha? Bantay ka na. Bantay ka na. Yahay, di kayo kagilay ka. Saan ka na yung popcorn ko? Muna di ka pasubo. Daog lagi ko. Kuan imil nila sila ra kamao. Daog ka ha? Daog ka? Oh shit! No. Ikaw na may popcorn. Paglamig ka na. Oh! Ang sama niyo, oy!